Bitang verse sa Bible nga John 3:16, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Kumon kaayo siya nga verse, bisan mga bata gani ana makamao. Og memorya halos tanan siguro tao nakamemorya ana. Gipapilit pa sa bungbong kay panghadlo kuno sa mga daotan, dayon gipang littering pa sa sakyanan, pero wala nasabtan unsa kabililhon ana nga verse, tungod kay ambot ba in English ba, pero naa may Binisaya, nag-ingon man sa Binisaya nga kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug gihatag niya iyang bugtong anak, kay kinsa katong mosalig ug mutuo kaniya dili malaglag kundili may kinabuhing dayon. Laliman ka kabililhon ana nga verse, ang musalig ug mutuo kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Mao unta nay sabton sa nagpapilit, sa nagmemorize ana nga verse, tungod kay gihigugma ka sa Dios.